na gitawag sa Semana Santa nga pagpahinumdom sa atong kamaayo ni Jesus sa atong mga kinabuhi. Diin siya napalansan sa krus para sa atoa tungod kay gigugma ta niya pag-ayo. Nya adlaw Domingo igsoon ingon ang Bible na nabanhaw siya, nabuhi ang atong Ginoong Hesus. Unya kung imo makita sa Bible nga ang iyang panakton, ang iyang gibukas, iyang gipilo. Kaya sa mga Hudiyo, igsoon, basta pilon gani ang usa ka panakton, basta mukaon sila, but pasabot ka ng tawanan, mukaon ko sa balik. Basta pilon yan karon. But pasabot igsoon, sa time nga nabanaw si Jesus, iyang gipilo ang mga panakton, nagpasabot sa ato nga siya mubalik sa kadawang higayon. Diin kita nga mga magtotoo diha ni Ginoong Hesus, iyang kuhaon ikan sa kasakit aning kalibutan. Amen. So kita ba nagmalipayon ang atong Ginoo nabanhaw? But pasabot igsuon nga atong paglaom buhi, nga atong paglaom tinuod kay igsuon. Nagpasabot na kung wala mo nabanaw si Jesus ang atong gituuhan, pakyas pod ug walay pulos. Munang salamat sa Ginoo kay kada Semana Santa sa along Domingo napahinumduman ta nga atong Ginoo buhi. But pasabot makadungog siya sa atong mga pakampo, siya ang Dios. Kana andam mutabang sa atong mga problema tungod kay buhi siya. Dili siya patay nga kung imong tawgon dili maminaw, kundi siya ang Dios nga buhi. Nagpasabot igsuon nga naay paglaom sa matapos nga kinabuhi. Amen. Linga sa imong tapad diog, napapay paglaom ng imong tapad. Or wala tay paglaom sa kinabuhi. So igsuon sa Semana Santa wala namatay si Jesus kung balik-balik ha. Ibasig kana bitaw nga tong pagtuo bitaw nga kita mo lahat kung Sabado sa adlaw Sabado tungod kay namatay kuno atong Ginoo na tinuod. Buhi siya. Ayaw sa patyag balik. Kaya nabuhi naman siya sa dugay ng panahon, sugot pasabot na nagka Black Saturday dili pasabot nga patay siya. Kung masamad ka di nga tinuod nga dugay kang maayo, ang diabetic may dugay maayo. Mo na siya tinuod yun. Mo na nga og madisgrasya ka og dako-dako masamad jud kang dugay jud kang maayo pero matunog, mapakan na kaganigas, or matunog ka o bildong, gamay ra, maayo di ka dito igsoon. Sumo tagdili masabod og balik, no? Sumana igsoon dili siya patay buhi ang atong Ginoo. Ang Semana Santa pagpahinumdom lang na siya unsa ka maayo ang Dios sa atong mga kinabuhi. Mo nang musimbata, kining nagsimana Santa matud pa nila magnilay-nilay, maghuna-huna ta ba sa kamaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. So dito magdugay ang atong Biblia atong ablihan diha sa Roma 12. So Romans chapter 12, Roma 12 diha sa taas man siya nga basahon pero ato lang siya og himay-himayon unya sa atong pagpadayon sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Diha lang sa Roma 12 1 hangtod sa 2. So manay isugutan nato ning kabuntagon Roma 12 1 hangtod sa 2. Naana? So Roma igsoon naana siya sa New Testament, Mateo, Mark, Luke, John, buhat o Roma. Yang libro sa Roma mga igsoon mo na siya gisuwat ni Pablo ngadto sa mga magtotoo sa Roma. Okay? Kaya ni panahon na mga igsoon ang mga Hudiyo o mga Israelita na ulipon sila sa taga Roma. Kanya sa pag-minister ni Pablo sa mga Gentiles, ngayon kag-Gentiles, mga dili Hudiyo. Para na to, Gentiles man ta. Kaya nagsugod siya og pagpastor o pag-minister na to sa lugar sa Roma. Ngayon mo na aning tayma, yan gipadalan og suwat ang mga magtotoo sa Roma. Kunya, mao ni siya sulata igsoon sa Romans chapter 12 verse 1 to 2. Kanang tanan, itong basahon, busa mga igsoon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kagalingon ngadto sa Dios inyong nabuhing halad, balaan o makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Verse 2, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahona, ipabag-o hinoon sa Dios ang inyong kagalingon. Pinaagi sa pagbag-o sa inyong paghunahuna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo hingpit ug makapahimuot kaniya. Pagkamputa, Lord, salamat sa kabuntagon imong gihatag. Nining adlaw Ginoo nabanhaw ka.
o ang imong mga magtotoo o Dios, mga apostoles, nalipay sa imong pagkabanhaw. May rason Ginoo nga sila nagsangyaw sila sa kagrabing kainit kadasig Lord nga bahalag mga matay sila tungod kay walay pulos man ang kinabuhi ibabaw sa kalibutan Ginoo tungod kay ang among tinuod nga kinabuhi ikaw ug ang kinabuhi walay katapusan imong giandam sa mga kinabuhi Lord. Bisan og usahay Lord daghan may problema adit kanunay gani Lord daghan may problema aning kalibutan na daghan may mga pagsulay pagpahinumdum lang ni nga dili mi taga kalibutan taga langit ni Dios. Someday Lord mamaulit mis langit ug hinaot na samtang nagkinabuhi ni ibabaw sa kalibutan ang among pagkinabuhi pang langit ng daan o Ginoo. Amo ni giampo nga uban sa tabang sa balaang espiritu magpamuhat ka, magpahinumdum ka, magbadlong ka sa mga usa nga kinabuhi ilabi na sa mga sayop ng Ginoo nga manakapunan sa mga pagtulunan Ginoo nga gihatag sa relihiyon Ginoo. Amo ni gisalig gitugyan, gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Mayong buntag sa mga usa. Smile sa kuno ben, ay mo tapad nga maadjong buntag. Okay, so gitawag siya Easter Sunday, Resurrection Day igsoon sa adlawng Domingo. Human namatay si Ginoong Hesus mga igsoon. So ning kabuntagon atong isgutan, serve the Lord with gladness. Sa Bisaya pa, mangalagad ka sa Ginoo uban ang kalipay. Susod kinabuhi igsoon kanang napabay kalipay. No, magsugod ka og uyab-uyab. Lami pa kayong kinabuhi. No, malipayon pa kayong relasyon. Butas kami niyon diha na masulayan kung napabay kalipay. Magsugod ka og eskwela, lami pa kayo elementary pa. Magsugod na kami mga project, mahalag tuition fee, diha na masulayan kung napabay kalipay. So sa pagpangalagad sa Ginoo igsoon, ato pong tagaan og kalipay pagpangalagad sa Ginoo. Ay mga panahon gyud nga ka malipayon, di ba? Ay panahon nga kapoy kay ang kinabuhi pero magtudlo ang pulong sa Ginoo karon nga mga lagad sa Ginoo nga malipayon. Kana may malipayon. So karon igsoon saan man nato pagpangalagad ang Ginoo sa uban ang kalipay sa atong kinabuhi. So ang Book of Romans, ang Roma gisulat ni Pablo sa mga kaya mga magtutuo sa lugar sa Roma mga igsoon niya. Kung babantayan nimo ang chapter 12 verse 1, nagsugod siya sa word nga busa. Kana mayon busa. So sa English ningon siya therefore. Kung mayon kani ka therefore, conclusion na siya sa iyang gisulti kaniadto pa. So nakasabot pa ang tanan. So imong balikon igsoon ano nakaingon mas si Pablo og busa or therefore or conclusion tungod kay magbasa ka sa chapter 1 hangtod 2 sa 3. Di pasabot ni Pablo nga kitang tanang tao makasasala, tanang ingon makasasala. Kitang tanan kuno itambog sa impierno tungod kay naatay sala, gagmay sala, dagkong sala, tanan atubangan sa Ginoo, sala siya igsoon. Muna nga pag-abot sa chapter 4 hangtod sa chapter 5, di pasabot sa Ginoo nga bisan kita makasasala, moadto ta sa impierno pero giluwas ta sa Ginoo. Amen. Muna yung rason igsoon nga magpasalamat sa Dios kay giluwas ta niya bisan kita makasasala nagpakamatay si Kristo sa atong mga kinabuhi. Muna sa chapter 6 ug 8 gitudluan ta sa Ginoo nga kay tungod kay giluwas man kanako sa sala doy magkinabuhi na kang balaan. Ang balaan igsoon dili na siya nga magtinarong kag sinultian, hinay ka mulakaw. So dili na ang balaan igsoon maglikay na pagpakasala. Igikuha man ka didto, di ba? Lisod kaayo ang bata, kuwaon sa langob. Kunya pagkuha sa bata, bubalik ko siya kambak dito. So nga na ang kinabuhi sa Kristohanon. Gikuha na kas pagpakasala, giugasan kas Ginoo nga gitulungan kaniya magkinabuhing balaan. Amen. Kunya sa chapter 9 hangtod sa 11, gipasabot diha ang soberenidad sa Ginoo nga bisan kita dili ta pinili sa Dios, gipili ta niya kay gihugma pud niya. Amen. Muna ingon ang chapter 12. Muna ingon siya therefore or busa. Muna nga sa atong kinabuhi, so ingon siya nga therefore or busa sa dakong kaluoy sa Dios. Ingon siya nga tumasahon ha. Busa mga igsoon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios. Unsa may dakong kaluoy nga gipakita sa Ginoo? Nagpakamatay siya sa cross. Muna ang Semana Santa pagka Biyernes, so gitawag siya Good Friday.
Nganong gitawag kung sa Good Friday nga si Jesus namatay man, di ba? Butan ko na to, namatay si pastor, good death ni pastor nga namatay man ko. Muna gitawag siya Good Friday tungod kay sa lain nga panglantaw sa mga Kristohanon, maayo siya tungod kay si Jesus namatay siya tungod kay naa siya purpose kung namatay siya igsoon. Nga luwason ta niya gikan sa sala unya kitang tanan mga baton o kinabuhi ng walay katapusan. Kinsa ko ay dili magpasalamat sa Ginoo igsoon nga wala kay gibuhat para maluwas ka pero giluwas ka sa Ginoo. Amen. Dili siya prayan ang gasa nga buhaton nimo ni para na kay gasa nang uli pero ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo gihatag siya nimo bisag wala nang gibuhat ano man gihigugma sa Ginoo mo nang ingon siya busa sa dakong kaluoy sa Dios. So nakasabtan na. Sa unsang pamaagi ipakita ni Lord ang iyang dakong kaluoy, nagpalansang siya sa cross mga igsoon. Wanang kada Semana Santa may lumang ka nga Lord, grabe ang kaluoy nimo sa akong kinabuhi. Muna ingon si Kristo, ingon si Pablo nga mga igsoon tungod sa dakong kaluoy nga ipakita sa Dios, hangyoon ko pa mo. I urge you. Kanang wala siya namugos mo na walay pugsanay pero walay balibaray. Asa man kana? Di ka pugsog pero di ka mabalibad. Nga tungod sa dakong kaluoy sa Ginoo mo na siya utang na loob. Di ba wala utang na loob mga igsoon? Kana bang mura bang si Ate Dorina kintahay dili ni anak si Mark J pero iyang gipa-eskwela na tungod kay nay dakong kaluoy si ate ni Mark J. Mubawsan niya si Ate Dorina tungod sa dakong kaluoy niya. So ingana ang pasabot ni Pablo tungod sa dakong kaluoy sa Dios. Aking magpasalamat nato sa Ginoo unsa may unang gisulti niya nga hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad ra buhing halad balaan o makapahimuot kaniya kay mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. So ang unang sugo sa Ginoo tungod sa dakong kaluoy niya atong ihalad kuno ang atong kinabuhi ngadto sa Dios. Asa na to yatag atong kinabuhi ngadto sa Ginoo mga igsoon. Sa musugod kag sa dili mga igsoon, kining nagpakamatay si Kristo dili lang para pagpakita niya sa atong gugma, kundi nagpakamatay siya sa cross para masabtan nato igsoon atong kinabuhi dili na para sa atong kundi para sa Ginoo na. Ingon gani ang 1 Corinthians nga sadyang nalansang si Jesus sa cross, ang imong kinabuhi dili na ikay magbuot kundi ang Ginoo na. Nakasabot ba ang tanan? Kaysa musukot kag sa dili mga igsoon, mao nay punto bitaw nga moingon sila nga sa langit sa musukot kag sa dili magsige na tagsimba didto. Ani pos kadlaw magsige tag ingana. Kun dili sadya mamatay kay igsoon madung kas langit, ang pinaka number 1 nga imong prioridad imong buhaton ngadto sa langit, di ka maglaag-laag. Kun dili magsimba ka ni Ginoong Hesus. Munang dili palangdaan sa kalibutan, practice no kuno tanaan. No? Kaya lang sa daghang mga tao mingon sila ganahan kung matug langit, pero di ka na mo simba. So ingana ka pangunahuna pa. Wala nga igsoon kung ganahan ka mo daw og langit, karon pa lang daan sa kalibutan, mag-practice na ka nga Lord, ang imong kinabuhi, na kay kinabuhi nga mapasalamaton sa Ginoo. Sa kada adlaw sa imong kinabuhi, wala man gasugo ang Ginoo nga kada adlaw ka mudo og simbahan. Kung dili na kay kasing-kasing mga mapasalamaton sa Dios igsoon. Muna dapat imong ihalad sa Ginoo kay wala ko nang nanaway ha sa atong mga buluhaton igsoon tungod kay pero ang sa atong anan manggod kada Semana Santa murag ana ra ta mahimong balaan or ana ra ta mahimong makahinumdum sa Ginoo or ana ra to adlaw ihalad mo kinabuhi sa Dios o birthday di ba man mo na o ay kasal murag ta og ganan mahimong tag Kristohanon basta ni mga okasyon sa kinabuhi mo na pinakasubo nga pamalandumon pero nagsugo ang Ginoo mga igsoon nga ang atong kinabuhi di atong ihalad sa Ginoo ingon nga buhing halad balaan o makapahimuot kaniya kay ingon siya mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong isimba sa Ginoo kay sa kada adlaw igsoon atod pa ni sa amon ni Chacha unsa adlaw man gid dapat ang simba sa Ginoo ingon sila nga Domingo sir
Palingon siya, sayo man kada adlaw Lord's Day kuno. Palingon siya sa tumangkod. Sa mga Christian igsoon may mga klase-klaseng panagsimba. Mostly ang pagsimba Domingo gyud, pero daghang mga Christian karon nga ma-apply sila Lunes nga masimba na apoy Miyerkules, na apoy Huwebes, Biyernes naman nasabtan sa mga Kristohanon nga kada adlaw mo ay pagsimba. Gani sa buhat igsoon ang pinakaunang simbahan nagsugod siya sa balay-balay lang. Dili sa simbahan nga para ani nga dagkong simbahan ang katiguman sa mga tao, kung dili ang simbahan sa una magtigom sila sa mga balay. Dito sila magsimba kada adlaw sa Ginoo, mag-eating fellowship sila, magda sila bread, magkakuhanay sila ng mga pan, ang Diyos nga magkananay sila, mag-awit sila mga pagsimba sa Ginoo. Kaya nasabtan nila igsoon nga tungod sa kaayo sa Ginoo sa ilang kinabuhi, naa sila kasing-kasing nga mapasalamaton kanunay tungod sa gibuhat ni Kristo sa ilang kinabuhi. Ang pangutaras tong kinabuhi, so napatay kasing-kasing nga mapasalamaton kanunay. Amen? Kaya dili pwede igsuon nga sa adlaw Domingo ta balaan or sa adlaw Domingo sa Semana Santa ta balaan igsuon. Kay nagsugo ang Dios nga kada adlaw dapat natong simbahon ang Dios igsuon. Kay matud pa sa Colosas 3:23 napamatanan ingon ang Bible nga bisan unsay imong buhaton buhata kini nga nagsimba ka sa Ginoo. Nagbalik kag gabaw, mag-awit kag mga pag-awit, ibangga mo ako matod sa puso. Salamat kay Lord. Magkaon ka Ginoo, pasalamat ka sa Ginoo, ibangga mo ako. Salamat Lord, kaya kakapang yapon mig pagkaon ng adlaw. Ay na bitaw, manglabang ka dili kasi gibugot-bugot, hanap ko ning labunon sa manag, dagan pang mansa. Dili gud kalikayan ang ating mga pagbugot-bugot sa kinabuhi igsoon. Pero nagsugo ang Dios nga kada adlaw tang nay kasing-kasing nga magpasalamat sa Ginoo. Amen? Kaya bisan pag unsa kadaghan ang atong pagsulay, unsa ka maot ang atong sitwasyon, naa ug naa kay ikapasalamat sa Dios mga igsoon. Amen? Kaya ang kinabuhi igsoon ay ang gihatag ngadto sa Ginoo kada adlaw siyang naay pagsimba sa Ginoo sama ni Job. Nga si Job igsoon bisag sa kasakit niya ayon siya nga nataw akong hubo, mamatay kong hubo dalagon gihapon ang Ginoo. Pero ang asawa ni Job tungod kay mubo ra kayo ang yang pagtuo sa Ginoo. Naunsa man na Job, mosimba ba paghapon ka sa imong Ginoo. Balikasa ang Dios ug paghigog. Mo ni mga tao igsuon nga mubo ra kayo ang paglantaw nila sa Ginoo. Magpasalamat lang kung maayo ang ihatag, pero maot ang ihatag sa Ginoo, di na makapasalamat sa Dios. Pero nagsugo ang pulong sa Ginoo ning namutagon igsuon nga di ta mag-focus sa mga maot nga nagtabos ng kinabuhi, kundi sa mga maayong butang nga nihatag sa Ginoo. Amen. Naabot ay maayong butang nga nawat sa Ginoo sa matag adlaw. Igsuon nga naman kada adlaw na ay maayong nga gihatag si Lord. Naala na sa perspective na to, gigon sa to paglantaw ba sa atong kinabuhi ug sa gihatag sa Ginoo sa ato ba. Amen. Sa kada semana, kada adlaw bitaw dapat mosimba sa Ginoo. Nga naman si Kristo maayos tong kinabuhi. Amen. Muna yung siya nga mao kini ang matuod na pagsimba ang inyong ihalad. Pwede di ay nga nagsimba ka sa Ginoo pero wala nimo gihatag ang imong kinabuhi sa Dios jud. Pwede nga kada adlaw ra kang kada Domingo ra kang balaan, kada Domingo ra kang Diosnon. Pero sa lain mga adlaw igsoon dili ka o wala kay Dios sa kinabuhi. Kaya man siya nga ihatag ang buhing halad, balaan o si Lord dapat ang malipay igsoon sa atong mga kinabuhi. Mo ni pinaka-worst karon nga pwedeng relihiyoso kaayo ang atong lugar sa Pilipinas nga gitawag man siya Asian country in the Far East. Pero ang kasing-kasing balaan lang naa sa simbahan na pwedeng si pastor balaan lang umuwali pero sa pangadlaw-adlaw ang kinabuhi dili na gyud makapalipay sa Ginoo. Pwede mong gyud nga magsimba ta adlaw Domingo, matarong ka tubangan sa Dios pero nagka-Lunes kusog kitang mamalikas. Nagka-Martes kusog kitang maghimog mga daotan igsoon, nagka-Miyerkules kusog kitang manglibat, pagka-Huwebes ana ba? Nagabot ang Domingo ang atong kinabuhi. Ana ra malipay si Lord nga naman wala manato gihatag tanan sa Ginoo. Pwede nga Lord, kanina akong lawas ay hatag na ko nimo pero kanibak dili Lord. Manglipat ko Lord. Pwede kanilang Lord. Bakit pa tong pastor bitaw nga
Si Pastor Jose, alam mo Pastor Jose, orang makabot na nga nagpastor siya na buboy na siya sa una, manumbag ba? Iya ganing gituto pastor na magwali ang mga nasplasa. Iya gituklod yang sumbagon. Sa time na nagpastor na siya ni na pastor. Kasagaran ng pastor yung mga buboy kuno pagkabata. Buboy gusto na. Bandi-bandi yung mga nakikita ng pastor na moto nga gipikir sa usa ka tawo. Pag-baptize ko niya, ang gamot iya ko nung gisakan. Ingon siya nga, kuya, kini nga kong lawas, ako rin giunlod at tubig. Para sa Ginoo niya kong lawas, pero kung kamot akong isaka. Kaya gusto pa rin manumbag ko no. Yun ay kasama ko, gigukon siya sundan. Kaya nga na, manaonsay, kita nung mo sa una mo, kung anihon ni mo, kung bugoy ka sa una, inagdadako ni mo, anihon ni mo. Kung badlungon ka sa pagkabata, expect na manganak na kayo manganak, badlungon mo. Kaya gitudluan ka sa Ginoo, kaya nga na ka sa una. Kung saan yung pagbilmo na nga punto, ikson si Pastor Jose nga na siya. Kadugay nang gipon sa sundang, libot-libot sa nung labisa, kay katong Bible study-an nila nga na tiguwa nga hubog ko no ba, na sakitan si Roswally, gapog sundang, gipon si Pastor, libot-libot atong sala, atong sala lagi atong labisa ba. Ingon siya nga tayo, para ba ni, kabutos niyuhan akong kamot. Murag, nakuan sa kamay, ingilit ng ulo. So ang punto mga igsoon ba nga, pwedeng ingana ta ng simbas Ginoo. Amen? Nga, Lord, Domingo ra ko para nimo, pero sa adlaw Lunes to Sabado para ko sa kalibutan. O si Reba, ang gawaling ng anak ko, no? Pikas lawas, na sa Panginoon, ang pikas, yawan ko na ang inyong kinabuhi usahay. So lisod ko no ka ilakaw, mga anak ka. Ano man? Ay, ang imong kinabuhi gitunga man nimo. Lord, ani ko sa para nimo ko aning adlaw, pero aning pikas para nako ni Ginoo para sa kaaway ni. So lisod kay igsoon, no, di ba? Lisod kay nimo na kay kasing-kasing nga magpasalamat sa Ginoo. Point manggod paminaw sa Bible igsoon si Jesus at sa time nga iyang pasayloon ang usa ka makasasala o iyang ayuhon, moingon din siya nga lakaw o ayaw na pagpakasala. Ngano man, tungod kay ang point ni Jesus, basta ayuhon gani kaniya, dili pwedeng ayuhon kaniya para ma-okay ka, mabalik ka sa imong sala. Dili, ang punto niya nga, basta ayuhon kaniya o iyak ang pasayloon, sama sa babae na sakpang na napaw. Giingnan gid niya nga, bisan ako, dili mo kondinar nimo, lakaw o ayaw na pagpakasala. Kaya kung magpakasala siya, basig mabalik ang iyang binuhatan, maulawan na po siyang balik. Nakasabot sa point, so mo nang si Jesus, giluwas na niya gikan sa sala, murag baboy pa gihugasan nimo, inagbalik mo hugas, kapatid mo ng baboy, magligid-ligid na puslapok, kaya ganahan siya og lapok. Pero ang mga karnero, gisimbulo siya nga sama sa mga Kristohanon, kaya mga karnero, basta maunlod gani sa lapok, magsyagit na sila nga naman din sila ganahan o bugaw. Usahay baboy man ano. Ano bang gihugasan ka sa Ginoo pero mubalik tas pagpakasala. Pero gusto ni Lord nga masama tas karnero nga gihugasan na niya pag mataga ka sa sala, maghilak ka nga di ka ganahan nga magpuyo ka sa sala ng igsoon. Amen. Napabang tanan hindi ka sa muna pag pinapakan. Pinapas pastor. Okay. Praise the Lord. So nakasabot kay son sa point ni Jesus. Gikaluyan naman niya ayaw na pagsigi o balik-balik. Kaya nga ng Bible din, pwede nga magpalansang na po si Jesus sa cross, magpakasala na punta, magpalansang na po siya, gakapoy-kapoy siya, balik-balik na ng kalibutan. Ngayon ang Bible, kasalan siya namatay, igsuon sa atong kinabuhi. Muna nagsugo siya nga ayaw na gyud ihalat ang inyong kinabuhi sa pagpakasala, kundi para na sa Ginoo. Amen? Muna ang verse 2, nag-ingon siya, nagsugo na po siya niya, nagsugo na po yung Bible. Dili lang ni 10 commandments ang dapat itong i-obey, kung dili daghan yun. Ingon ang verse 2, ayaw, pamingon kini siya ayaw, buot pasabot, dili dapat buhaton, kung maubuhat ka na, nakasalak na ka. Ayaw ka mong pagpahimuyon sa pamatasan ni ining panahuna. Ingon siya nga, do not conform to the patterns of this world. Kanang conform dahil sa pagpahimuyon, gikan na siya sa Greek word nga photocopy. Ayaw na, kabantay mo ng sayo kung manimingan ka, magpa-xerox ko, ate.
Kanang Xerox machine na siya. So ang saktong ingon ni mo magpapotocopy ko. Okay ba? Kaya pag high school ang umamay akong manandan nga magpa-Xerox ko. Ang Xerox machine na siya, ang photocopy, kanang papel nga imong ikanpan. Kung magpapotocopy si Marty sa iyang picture, ang magawas, dili si Kyle. Si Mark Gijo kay photocopy man. Di ba ang photocopy, samag dagway sa imong gipatakot, pero naay kalahinan yun. Kay picture naman siya. So ingon si Lord, na ayaw ko ng pagpapotocopy sa mga pamatasan sa kalibutan. Iba mo igsoon. Dili di siya pang hilabot kay basin niya og sa kasagaran mong God basta mag-iskot na taog mag-Bible study or mga wali. Ang nailan mo nila sa Christian born again, mga balaan ko ng mga tao. Kunya, kanang ilang simbahan, dili ko di sala. Di ko na mga pila ng simbahan na kay bawal. Nya, basta kung sa akong di ganahan, akong ganahan, ilang iwali. So, mo na akong pagpasabot igsoon. Kay sa Bible, magbasa di kag Bible, magsigit di kag basa, daghan di kang ma-discover na, ay, sala, di ay di. Kaya abi mo natong sakto sa atong naandan is sukad pagkabata, abi natong insakto kana akong magtanaw og malaway nga salida. Di ba? Mingon ang ginikan, oy, piyong kay bata pa ka. Nga sa ato pa di ay inagdako, pwede na. Pero sa Bible mo nagkusulti nga pag mutanaw kas babae nga uban ng kalaway, nakapanapaw nakasing-kasing. So abi na ko sa una og okay ra na magtanaw og mga ingana nga mga salida. So pagkaibaw na ko na Christian ko, ay sayop day siya. Natungkol kay sige na magtanaw, ang imong una-una, automatic siya, gusto mo tanaw naman, naanda naman nimo. But ang point is, so na yung mga binuhatan nato sa atong kinabuhi nga posibleng sayop kung ang Bible ang pasultiyon. Nakasabot ang tanan. Pag na ako'y masulti na imong gibuhat, salamat sa Ginoo na sultian ka. Kaya ang Bible, gisulat man sa dili ng pagdasig kundi pagtudlo o pagkorek sa mga sayop nato. Amen. Si pastor muwali diod sa insakto bahalag makasakit kay mo may trabaho na ko. Isud ko kay kung doktor ko unya diabetic kaniya o Panginoon pasige kubra. Unsa may ingon sa doktor? Di ba? Nasabaan ang pasyente nga ayaw na pag-inom og kubra, manay buhata, pag-inom na po, sige na po kag-inom. Nakasapa na po niya. Kaya mo'y trabaho sa doktor, sa pastor mo po'y trabaho na ko. Mo na nga, bahala ko niya o masakitan ka basta kay ang trabaho na ko, pag sultis ka matuuran. Ayaw ka balata kay di ka magdumot na nakagawas. Basta muwalay ko na ako sa palpit, basta na ako dire, mag-gulit ng Bible, uprang ka, dugos tinuot, uban sa gugma, pero ay nagsuro-suro na tos kuhan, ayaw ko lang nga na tos pastor. Hira mo kung giigo pag luminggo ba. Di na ka managad ni pastor, ano mas managad si ate natin. Tingnan na lang kung anong wala nanagad. So nakasabot sa point. Dayon ta. Ingon si Jesus, ingon ang Bible, Romans 12. Ayaw rin kamo pagpahiuyon sa pamatasan ng panahuna. So ayaw, kita mag-awat-awat. Unsay mga trending, aning mga kuhan, pag-awat-awat. Magsayo-sayo dito nga magtuwad-tuwad. Duha na lang ka, gatupis na lang. Ayaw mo mag-awat-awat. Para lang mo trending mo, maghimo sa mga bato pa ng mga kabungang, para lang mo trending mo, hollow blocks. Hala, basta madato na sila, mamaya ang diskarte. Basta unsa man yung mga pamatasan sa kalibutan. Unang-una, ako na siya gisuwat para maditso na ta, ako na siya, muna siya kasagaran ng mga issue sa Pilipinas. Kung nganong nagkapubrita, kung nganong nagagsala sa kalibutan sa Pilipinas, kaning bisyo igsoon. Kaning bisyo, huna-huna sa mga tao, okay rin siya. Lipay sa lawas, pero ang bisyo, bububa doon na sa imong lawas. Ikaw ng Bible, ang atong lawas, templo sa Ginoo mo ng atoning atimanon. Dili sayop ng basugon sa imong kanon, dili sayop ng basugon sa imong inon, ayaw doon pagpalabi sa mga butang na makadakot sa imong lawas. Kadagan kayo mga tao ng dialysis, tungod kay diabetic, kaya mga tao nga sayo nangamatay, hindi pang high blood, bawal kung hindi pang kaon. Concern mo si Lord sa atong kinabuhi. Amen? Muna siya mga ayaw pag-awat-awat sa unsay makita nimo sa mga tao, kining pagdibatis pagtuo, ano bitaw magdibati ka sa insakto, sa insaktong relihiyon kami nga na gugma may gisugo sa Ginoo mga igsoon kani pagsugal. Kani pod
Kini pagsugal igsoon nagtudlo ang Biblia nga natay kwarta nga gihatag sa Ginoo ato ning gamiton sa insakto gyud. Okay? So kung nakasuway ta na much better gyud nga imong gamiton ang imong kwarta sa dili pag-usik-usik igsoon. Katanawan ni ha, minggaog kintahay ka. Yang pamilya nga napilde pinagwali sa balay, wa sila makaon. Napaka next na kung sugal, ikaw na po walay napildi na po ka, natagpikas na daog na po. So nga na ang problema nato nga gusto ni Lord nga i-bless ta niya. Pero usahay ang atong paggamit sa ato ang salapit nga panalangin, hindi na ito magamit sa insakto. Mana usahay so magka-pubri-pubri gitas tong kinabuhi. Amen? Kaya magtanaw kay malaway nga mga butang, tanan gyud nga makadaot sa atong kinabuhi sala gina siya. Balikon ako ha, tanan nga makadaot sa atong lawas, sa atong kinabuhi, sa atong pamilya, makadaot sa atong katilingban sala gina sa igsoon. Sa atong eleksyon, amabot nga eleksyon dili gyud gikinahanglan nga kwarta ang atong gikinahanglan. Kung dili makabaton ta og leader nga naay kaluoy sa mga tao ug dili mahigugma sa kwarta. Amen. Kaya mo galing mapatasan sa mga kalibutan nga dili gyud gikalipay sa Ginoo. Muna ang Pilipinas, kapante mo sa Pilipinas nagkakubri o kayo. Ang ubang nasod nagkadato sila nga naman ang mga butang nga gisalikway sa Ginoo ilang ang gisalikway. Pero ang mga butang nga gigugma sa Ginoo ilang gibuhat igsoon. Ang Korea sa una ubos na siya nga nasod sa Pilipinas. Natungod kay Pilipinas tungod sa pagkareliyoso nga wala na namao, wala na nagsubay sa gisugo sa Ginoo ang atong nasod nagkakubri o kayo. Ano man wala na nagsunod sa Biblia man. Nagsunod-sunod na unsay gimmick sa uban, naglaan dito magbisyo sugal ina na igsoon, magbuhat sa mga butang nga dili ganahan sa Dios mo nang ang atong kinabuhi nagkakubri. Amen. Kaya ang Bible, Roma 6:23, ang bayad sa sala, kamatayon. Kini atong gibuhat igsoon nga mga pagpakasala, gipasaylo sa Ginoo, gikuha na taniya ayo nang balikan nga naman mo ni magka pobre o magka ulipo nato sa pagkaalahon igsoon. Bisan gud sa atong ginabuhat sa Semana Santa, na ating mga namoy mga ma-offend gyud sa mga magwali mong nga kanang bitong Semana Santa kay sayop dili na siya sayop man pagpahinumdum na siya sa gibuhat ni Kristo sa tong kinabuhi. Galing ang ating mga pangunahuna kapatid mo ng mga mindset or mga gisuksok ng mga pagtulunan ba sama kaning Palm Sunday atong naandan sa Palm Sunday nga natay lukay no nga atong pambibitahan niya di ba mo na magproteksyon sa atong pamilya ibutang sa altar di man sa sayop pero sa ang Palm Sunday mo sa una gigamit ito nila para pagpasidungog sa hari nga si Jesus. Kaya padong naman siya mudong sa padong naman siya lansang sa cross mo nang gipasidunggan nila sa Jesus pinagis lukay. Di po tulukay. Paano po siya ka ng palm tree o palm na dahon. Nya katulong nga palm nga dahon nagsimbolos kadaugan. Munang ilang gian-ana ni Jesus. Nya sa to karon gigini mo namang proteksyon. Sambay po wag inagsugo, ibutang ang lukay, imong siyang ibutang sa kuwan, ang proteksyon at igsoon na agyud diha sa Ginoo. Amen. Kunya sama kaning moingon tagpatay si Jesus sa adlaw sa Sabado ito tinuod, buhi gid sa igsoon. Amen. Ay magtuon na masamad nga tungod kay Jesus wala siya nagpakamatay og balik-balik. Amen. So balaan na ta anang simanahan, dapat kada adlaw tang magbalaan tubangan sa Dios. Pwede nga relihiyoso kay itong gibuhat ng mga tao bitaw nga magpenitensya sila. Matay mo itong na viral sa Facebook ron nga naay nag-alsa sa cross ni si Jesus daw nga gisakan atong sa karalaki, gisakot sa iyang gisumbag, iyang gisipa itong gabugal-bugal. Napay usa nga gikulata sa mga Roman soldier kuno wag antos ning sumbag hotel. Kamu wag angan ko ninyo sumbag niya mga kuan gitabangan siya kadaghan biya mga kuan siya ra usa kamatay mo na po kay Jesus mo nag-aal sa cross nga gipatagay og tuba o to shot so ana ko tong nga na betong so imbes kay nagpenitensya para mawala ng sala nagkasala na imong ditso naman ignorante ang tao
Ingon ang Bible igsoon nga sa 1 Peter 3:18 o Romans 6 verse 11 nga si Kristo namatay sa magkausalang alang sa tanang panahon. Nagpasabot nga bersikulo, di na kinahanglan ka magpalansang og balik, di na ka magpenitensya para imong sala mapasaylo, kundili sa pagbalansang ni Jesus katong dugo niya nagugas kaniadto og sa umaabot nga mga sala. Amen. Naganapong atong paghalad sa atong kinabuhi sa Ginoo, dili lang si Semana Santa kay bantay mo magpenitensya lagi pag kuman magpakasala og balik. Di siya ingana igsoon. Ano man kung mabasa ka ang Bible igsoon, si Jesus na ang nagpalansang para nimo ug nako. Munang ayaw na pag hago-hago pagpagkas ka diri padung og pila ka bungtod diha mosakas kas cross. Ay salamat Lord, pasala akong sala. Dili ikaw ang manluluwa si Jesus. Amen. Wala ay na paghahago o pagsakripisyo dito magpungan ka diha Lord, salamat Lord, ang sala na pa sa iyo okay. Gasakit-sakit na kasi mong kagalingon kay si Kristo nagpalansa na para nimo. Ay na paghahago. Intahay, giutangan si Gio 500,000. Tungod kay empleyado na po siya, ay nagbayad di kaya ako mubayad para nimo. Na si Gio kay nangutang gyapon mulon, siya ra mulon man ka. Akong bayaran akong utang, nahuman na gani. Ito pa sa akong pagumangkong chacha, man na gani. Luis. Amen. Kung maglaag-laag mo si Semana Santa, okay man, pero maglakaw-lakaw mo kay para yung sala mapasaylo. Salamat Lord, more busa ka kilometro pila nakakasala kung nawaan na. O kaya na-i-up nga na bitaw nga pagpila kalakaw imong kuan, oy, nawaan na kung sala. Nakapanapo ko naging semana ay salamat ko sa sinain. Ay pagpamakap na pud. Ako na po ko 2 kilometro saan ni oy. Nagapangawat man ka og cellphone 10 kilometers. Ang balik ko ni Lord, kunig sunod adlaw na bit, kapoy na kaayo, naglawa naman yung humanon. Ang suway ko nung nga na napay up, nga na be, mag-cellphone ta na, mag-ihat ka dito. Tir, na naman ka. Akong bayaran akong sala, oy, pila kilometro na po. Kapoy kayo. Onas tong ginabuhi sa pag-ignorante gid ka sa pulong sa Ginoo, magbuhat ka mga butang nga dili gyud gikauyunan sa Ginoo mga igsoon. Kita ra gyud kapoy. Matud pa ni Richard, ako rin naluoy nimo. Si Kristo rin naluoy nimo kay siya na nagbuhat sa tanan, magbuhat pa kag balik. Ayun na. Kay iya naman gihimo ang tanan. So atong buhaton, atong ihalad ang atong kinabuhi sa Ginoo kay iya naman gibayaran. Pagpasalamat lang ni, nga gipasayotan niya, ay balik-balita imong sayop na naman. Iyan namang gibayaran ang tanan. Muna ingon si Pablo sa Book of Romans nga ay tungod kay pasayloon mo na si Ginoo, magbalik na pagpapakasa dili na. Sadang gudak ko ang grasya sa Ginoo mo na sa grasya nga maghatag imong kusog para dili na nimo buhaton ang imong gibuhat kadto. Amen. Ayaw na pagsayang-sayang sa imong oras. Ingon siya, ayaw ka mo pagpahiuyon sa mapamatasan ining panahona, ipabag-o Hinoon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbago sa inyong pangunahuna. Aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo balaan, himpit og makapahimuot kaniya. Tanang ingon pabag-o. So ang tumong gid sa Ginoo igsoon mabag-o gid ta. So dili ingon nga nagmobalin kag dili ingon kun dili magpabag-o ta. Ingon isugo niya. Ingon siya nga ipabag-o Hinoon ang inyong kaugalingon. Amen. So kisa may ganang mabag-o. So dili tungod kay nagbalik kag simbahan o lain kag tinuhan mabag-o ka. Pag ang gisugo ni Lord magpabag-o ka mo. Kay kaning word nga pabag-o igsoon kay gikan man ni sa Greek word nga metamorphosis. Pasabot ana the process of a butterfly. Gikan sa paano na no? Isa man nag-skill ako sa science ani. Gikan sa egg, mahimo siyang caterpillar, mahimo siyang pupa ba na? Kada bitang murag giputos nga kuan, hantod mahimo siyang butterfly. So ang point igsoon nga kung yung tanawon ang caterpillar, saan ang caterpillar sa Sibilia? Sa Bisaya? Od. Basta od. Kamantay mo ng od, di mo ma-imagine ba magikan sa od mahimo siyang nindot nga mananap, di ba? Kining od
mangutkot man yung mga sagbot. Pero miyabot ang point nga ba, ang process niya mahimo siyang butterfly, di ba nindot na kayo? So ang point ani nga pasahe igsoon kani ipabag-o sa Ginoo. Ingana ka sa una. Or tag-caterpillar mo, tag-old ba nga salot sa di ba? Kanang caterpillar, imo nang isang iliktan o imong ilabay kay maputkot sa imong mga katanuman. Pero matinganak ka kay mo siyang butterfly, ganahan ka mo tanaw. So ang punto sa Ginoo ba nga gusto ni Lord nga mabago ta sama ana. Nga kani adto badlungon ka sa inyo karon dili na kayo. So na Christian ka na gyud kabaguhan nga gusto ipabago ni Lord. Gusto niya mabago gyud ta. Mo itumong sa Ginoo nga baguhon kita na igsoon. Amen. Kaya ang Bible, if anyone is in Christ, is a new creation. Si bisan kinsa nga naiusa ni Kristo, bago na siyang buhat. Dili itong naiusa sa relihiyon, kung dili, bisan kinsa itong relasyon sa Ginoo, naadri kabaguhan nga may tabo siyang kinabuhi mga igsoon. Amen. Ingon ang Bible sa John chapter 3 verse 3 nga walay makaadto sa gingarihan sa Dios kung gawas kung siya ma-born again or mabago ang iyang kasing-kasing. Makabaton sa relasyon sa Ginoo, makabaton siya og kinabuhing bangko atubangan sa Dios. Amen. Muna igsoon kung saan man pabagos ng kinabuhi, ingon ang Bible, ipabago ang inyong kagalingon pinaagi sa pagbago sa inyong panghuna-huna. Maraming ingon panghuna-huna. Kasi diyang igsoon, mabago ang atong panghuna-huna, automatic nga atong kinabuhi, mabagpo pod. Asa kani magsugod ang kabaguhan? Sa huna-huna. Dili kay mo simba kaning simbahan na bago na kanili. Ang kabaguhan, magikan sa imong huna uban sa tabang sa Dios. Unsaon man, ingon siya i-renew ang imong mind. Imong bag-uhon ang imong huna-huna, wala naga-change oil o motor. Ang pinaka-importante sa makina ang pinaka-importante sa motor unsa man, makina. Once na makina maguba igsoon ang motor luoy kayo na. Muna nga ang motor or sakyanan gina-change oil na siya kada depende sa dagan nimo kada ang motor na kay kada buwan man. Ako na siya i-change oil para mabag-o ang oil sa sulod. I-change oil gani. Muna siya renewing of mind. Kada adlaw gintang makasala. Kada adlaw ta makita og dili maayo, kada adlaw ta makapangunahuna og dili maayo. Mo ingon si Lord, bag-uha ang inyong munahuna. Tanan nga nasabtan ninyo nga sayop, imo na siyang baguhon. Imo na siyang kalikdan niya. Buhaton na nimo ang mga butang nga gipabuhat sa Ginoo. Tungod kay imo gikuhaan mag mga sayop nga mga basura, imo nang pulihan og mga maayong butang. Amen. Kung ang usa ka flower base naanan siyang gisudlan og basura, unsa may tawag niya? Basurahan. Di basura may ginasod. Usba kuno ng flower base sudling og yuta unya buwak. Unsa may tawag na niya? Flower base na. Kay nausap naman ang gisulod. So ang point igsoon basta ang imong una-una, kulihan nimo kung unsay nakasulod ana, mausap na pud siya. Amen. Muna-munang flower base, butangan nimo basura, basurahan na siya, pero kana siya nga kaang, butangan nimo tanom ubuwak nimo siyang flower base. Muna nga igsoon sa atong kinabuhi, kabubuk-on o will sa Ginoo nga mabag-o ta ngano man. Ingon ang last verse na human na kita. Ingon tanan, salamat sa Ginoo. Okay. Ingon siya, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kagalingon. Pinagi sa pagbag-o sa inyong pangunahuna aron masayran ninyo ang kabubot-on sa Dios unsay maayo hingpit ug makapahimuot niya. Once gani igsoon makabalo na ka ang imong kinabuhi mo nang gihalag sa Ginoo, diya hinay-hinay na kang mabag-o. Makahibaw na ka unsay kabubot-on sa Dios, makahibaw na ka unsay makapalipay sa Ginoo, makahibaw na ka unsay maayong buhaton sa imong kinabuhi. Amen. Kay unang point sa Ginoo mga igsoon sa ganito, atong ihad atong kinabuhi sa Dios. Ikaduha, kinabuhi nga nabag-o. Ikatulo, igsoon gusto ni Lord nga mahimot ang gamiton sa ministry. Imo basahin chapter 12, padayon nimo nagbasahon, diha nimo masabtan basta ang imong kinabuhi, imo nang gihalad sa Ginoo. Ikaduha, nabag-o na ka, binuhat sa Dios. Ikatulo, ang imong kagalingon imo nang gamiton sa pag-serve sa ministry.
Muna nga sa simbahan igsoon at nagkalain-lain nga buluhaton. Kay usa man ta kalawas diya sa Ginoo ang atong ulo sa Kristo man. Ang uban mahimong music team. Una kay gasa sa pagkanta, na kay gasa sa paggitar, sa pagsayaw sa mga naakas ani nga ministry. Ang uban pod tighakot sila mga libro. Si Kuya Gio may ministry niya. Siya tig-ayo sa mga kuan kay lain-lain matagtalon ighatag sa Ginoo mo nang imo nang gamiton para sa Ginoo. Di kay magtuon ng gitar para mangharanas imong hinigugma pwede manghapon. Pero ang imo nang gitunan para imo nang gamiton para sa Ginoo. Amen. Kung maayo kas gusto kong sang butang, nakas music, maayo kang mopintas mga kwarta, imo nang talent, imo nang buhaton, maayo kang mo decorate sa mga kuan, imo nang gamiton para sa Ginoo. Kung nakay talent nga mohatag, pastor, ako'y talent pero maayo kay kung mo hatag og kwarta pastor. Maayo kay mohatag ko og mga panalangin nga nako, imo nang ihatag sama ni ate kanina, no? Praise the Lord. Tingnan na may kay hatag na migsaging kanina. Sa manite. Oh, salamat kayo kay ano man, mo may talent niya nga mohatag sa kung say na niya, iyang ihatag para sa Ginoo. Mo nang karon mga batan-on ug mga kaigsuonan imong i-discover unsay talent nimo, matampo nimo para sa buluton sa Ginoo. Kung maayo kang mudasig sa mga tao nga di natin simba iko tigkingon. Kung may mga tao nga anak, nabasa sila may ingon gimutuod sa tanan. Tino. Napay nila nga nga pag siya musulti mutuod dito sa mga tao kay may gasa niya. Kung ang gasa nako pastor man, wati man sa mga kalag. Ako ning gasa kay magpastor tanan. Kisa na may walihan. O di ba? Wa tanang gasa ni pastor, ako ko'y gasa nga di ko kay bang mo dasig, ang uban ay kay bang mo dasig ingana. Ang uban maayo kay silang muhatag, mo'y talent ko nila kay mo may gasa nga naa nila. Mo nang ang point igsoon atong gamiton ang atong gasa para sa kamayahan sa Ginoo. Amen. Ay pamusayaw tanan, ano man ang atong kinabuhi para naman sa Ginoo. Ang atong kinabuhi gikan sa Ginoo para sa Ginoo hangtod sa atong pagkamatay aton ning gamiton para paghimayat sa Ginoo. Amen. Last na verse na humanta. Ito ang Deuteronomy chapter 28 verse 47. Kanang Deuteronomy na siya sa Old Testament. Deuteronomy chapter 28 verse 47. Mana ni magkakos tagsuon. Ingon og amen kung naana. Akong basahon. Yan ang Bible. Gipanalanginan kamo pag-ayo sa Ginoo apan wala ninyo ikalipay ang pag-alagad kaniya. Balikon nako, gipanalanginan kamo pag-ayo sa Ginoo apan wala ninyo ikalipay ang pag-alagad kaniya. So nga ni pastor, ano tayo mga igsoon nagsulti si Moises kadto sa mga Israelita kung saan mga maayong butang madawat nila kung magmatinumanon sila sa Ginoo unsa pay mga silot kung sila magsupak sa Ginoo. Pero ang point ani nga verse, daghan kuno kaayo daghan jamo ang blessing nga gihatag sa Dios sa mga tao aning nangalagad niya, pero ang pait nga nadunggan sa Ginoo wala sila kalipay sa pagpangalagad kaniya. Wala ang title ni kabutagon, Serve the Lord with Gladness. Ang pangutana, napabatay kalipay sa pagpangalagad sa Ginoo kay mo ang kuntos dinon ako mismo na mga panahon nga ako pagbati digid na malipayon. Tungod nga naman sige gunahon na og problema o pagsulay. Mo na nga sa igsoon mga panahon nga magsikog tan-aw sa cellphone, ako sa imbutan akong cellphone kay puro problema lagi na ko makita. Na mo na ko'y kalipay sa pagpangalagad sa Ginoo. Nya nasabtan mo gunako nga Lord, di ko makagad sa akong pagbati. Ano naman, panahon niya, kining pagbati, limbungan, ayaw mo ng Lord, di sa akong pagbati, di nagiganahan, wala na kalipay, pero pasalamatan, di mong kanako, Lord. Ano naman, dakan kag panalangin, naghihatag sa akong kinabuhi. Amen? Muna isulingon ang awit, gipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako. Diba, yun ang chorus nga,
Pagasimbahon o kalagaran ko, ikaw sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko. Ano man, kay labihan ang grasya mo, nagikahatag ka na ko. Kanang awit ikso pagpainundom sa ato ang dapat ang magpasalamat sa Ginoo natin kalipay mga lagad niya kay naman labihan ang grasya sa Ginoo. Amen. Manangigsoon kung naluya man ka sa pag-eskwela, naluya man ka sa imong pag-atiman sa imong anak, naluya man ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Tungod sa kadagang problema, ayaw kalimot nga daghan kayong panalangin nga gihatag ang Dios sa atong kinabuhi. Amen. Ayaw kalimot nga naginawa pa karon. Ayaw kalimot nga makalakaw pa ka, makasuroy-suroy pa ka, makaistorya pa ka, makataon pa ka. Kanuman tungod na sa kadakong grasya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. Daghan ang mga kalamidad na nakita sa social media. Ayaw sige kang tanawa ang mga maayong butang na gihatag sa Ginoo. For sure, nakikasing-kasing ang malipayon. Amen? Pagkampo ka. Ginoo, salamat Lord sa mga pulong imong gihatag ng kabuntagon. Isa ang pagpangalagad nimo Lord, lisod ka